Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan din gani atong Sibya nahiabot. Kung hi patsoy ngadto sa atong mga igsoon nga mga Chinese atong gisaulog karon ang Chinese New Year. Kung hi patsoy usa kini ka maanindot nga selebrasyon alang sa atong mga igsoon nga mga Chinese. Busa akong Chinese greetings ninyo sa usa ka maanindot, mabulokon ug mabungahon nga kasaulugan sa New Year sa mga igsoon nato nga mga Chinese. Kung hi patsoy. Hinaut-unta nga ang ang kining maong kasaulugan mudala ka nato ngadto sa haduol nga relasyon sa atong Ginoo. Ang misa konselebrada nga atong pagahimuon dinha sa Chinese Parish sa San Lorenzo Ruiz Parish sa Lora Subdivision, Ozamis City, nga atong kura paroko mo si Father Timmy Ruben, buhaton sa alas 5 sa hapon, nining adlaw Biyernes, Pebrero 12, kasaulugan sa Chinese New Year sa atong mga igsoon nga mga Chinese. Ingon man usab, ako usa nga kining papasalamat usab sa tanan nga mga kaparian sa atong Archdiocese. Tungod kay karon mauman ang opening inigpit sa 13 ugma Sabado, opening salbo sa ato nga kasaulugan sa Osamis, sa pagka-diocese sa Osamis. Ugma Pebrero 13, 2021. Unya ang misa nato sa opening salbo sa pagka-diocese sa Osamis ika-50 ka tuig atong pagabuhaton sa mga alas 9 sa buntag. Mao kana ang opening salbo sa selebrasyon sa usa ka tuig nga pagsaulog sa 50th anniversary of Osamis sa diocese. Unya kini pong adlaw, Pebrero 13, mumisa pud ako sayo nga buntag alas 5 sa buntag ngadto sa Pangabuan tungod kay una Manila nga kasaulugan sa ilang nobenaryo sa ilang pagsaulog sa Birhen sa Kaluoy dina sa Pangabuan. Muna nga alas 5 sa buntag ako ang una nga mumisa sa misa nobina dina sa una nga kasaulugan sa ilang pagnobina dina sa Pangabuan, ang parokya sa Birhen sa Kaluoy. Ang misa dina sa Pangabuan, first nobina mass alas 5 sa buntag. Ang kura paroko dinha mao si Father Tony Sagrado. Unya ato pod nga panalanginan ang sakristi dinha. Mo na nga ako ang una nga mumisa tungod kay human sa misa buhaton usab ang pagpanalangin sa ato nga bag-o nga sakristi. Mo na nga salamat kayo katawhan sa Pangabuan. Salamat usab ni Congressman Ben Canama. Salamat usab ni Congressman Henry S. Waminal, atong Deputy Speaker dina sa Kongreso, nga mitabang gayon aron mamahimo og matapos ang ato nga sakristi. Wala kanay bahid sa politika tungod kay ilang kaugalingon nga panudlanan ang ilang gikuot aron mutabang sa parokya. Mutabang gali sa parokya, ayaw bahiri o politika. Kay kini out of love, usaman ka pasalamat sa Ginoo, usa ka pasalamat sa Dios. Ikaw nga naminaw unya imong gibuhatan og dautan nga istorya kining ilang nga pagtabang, anara na nimo kay makadaot pud na nimo. Ang ilang gihimo mao ang pagtabang, hinaut-unta nga kini atong pasalamatan. Busa February 13, first Novena Mass, anha sa Pangabuan, akong misa alas 5 sa buntag, human ang panalangin sa bag-o nga sakristi. Salamat sa katawhan sa PPC, salamat sa inyong pagtambayayong o pagtampo. Unya, salamat po ngadto ni Congressman Deputy Speaker Henry S. Waminal o Congressman Ben Canama. Kining atong ebanghelyo karon, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos.
Unya mibiya si Jesus sa yuta dool sa Tero ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug mihangyo sila kaniya ngang iyang kamot itapion sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo ug dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit, nang hupaw siya ug miingon sa tawo, Efata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan inuon nilang panugilo niini ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Busa bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Ang atong ebanghelyo gasugod gayud nga si Jesus mibiya sa yuta dool sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Mao kini ang lugar diin gitawag og mga Gentile territories. Ug tungod kay Gentile territories, mga lugar nga kining anaa ang mga dautan, ang mga makasasala sa laktod nga pagkasulti. Unya miagi si Jesus, milatas siya, iyang gitunob, milakaw siya dina niya ng lugara. Wherever Jesus would be present, the grace of God is also present. Asa gali mulakaw si Jesus, ang iyang pagkabalaan, mahapatik niya ng maong lugar, ug makaangkon ug panalangin ang maong lugar. Mao na nga, nindot yun kaayo, nga ang ato nga Ginoo miadto nining lugar, lugar sa mga hintil, lugar sa mga makasasala, apan buot istilsil sa limpatakan sa atong Ginoo ngadto sa katawhan nga asa siya moadto mamahimo kining balaan. Muna nga ang kinibitawng kinaiya sa mga tao nga moingon gyud nga kining ang pare o ang madre ilang pakatulgon sa ilang balay. Nangutana gyud ko nga kanang ako ba kanang kanang ako gud kung muadto gugog balay nga pakatulgon ko, dugam gyud kay kung makatulog, maglimbag-limbag manggod ko. Una lang na sa kong una-una. Yan nangutana gyud kog maayo. Nangutana ko ni Father Edgardo Ponce kay nihangyo man gyud siya nga matulog ako sa kining lungsod sa Balyangaw. Nya ningon siya nga, Bishop, kanang pagtuo man gud sa tao nga kung ang obispo o pari matulog sa among lugar, ang among lugar gipanalanginan. Mutong nasyak ko murag kulang manungkos pagtuo ani. Ug mao gyud kini ang gisulti ni Father Edgardo Ponce. Ug tungod ni ana natulog lang ko. Miadto ko nya sa among meeting kay di man gyud ko tigtulog sa uban nga mga lugar gyud kay bisag unsa ka gabi kalawom na sa kagabhion, mupauli gyud ko diri sa Osamis kay murag kining nangita mo gyud akong ulo ug akong huna-huna sa ako ra gyung higdaanan. Pero tungod sa gisulti ni Father Edgardo Ponce, ang kura paroko sa Balyangaw nga kung usa ka pare, usa ka madre, labi na gyud kunog obispo matulog sa ilang lungsod, ilang gipanalanginan ang ilang lungsod. Muna nga napugos kog tulog, bisag napugos kog tulog, pero nakatulog bi ako dayon. Mao kana bang nalipay kayo ako. Nya mao na nga niadtong pizza 9 og 10 namugos pud si Father Yeye Abalde nga patulgon pugos Plaridel. Munang salamat kaayo. Muna nga kining asa gali moadto ang tao nga maampuon, doon naging panalangin nga moabot. Para lang ni sa atong Ginoo ha. Wabi ako mo-claim nga ako maampuon. Para lang yun ni sa atong Ginoo. Pero maningkamot ta nga mamahimong taong maampuon aron mapanalanginan ang ato nga katawhan. Miagi, miadto,
mibiya si Jesus, milakaw siya, milatas sa Sidon, ngadto sa lanaw sa Galilea, ug miadto sa Decapolis, lugar nga mga gitawag og lugar sa mga makasasala, apan tungod kay natunob-tunoban, nalaktan sa tong Ginoo, ang maong lugar na himong balaan. Unya mipadayon ang ebanghelyo sa pag-ingon nga may usa ka tawo nga bungol ug amang ug gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus. Nga namang yun nga ebanghelyo karon ni San Marcos nining kapitulo 7 bersikulo 31 hangtod sa 37 gahisgot man sa bungol ug amang nga tawo. Una sa tanan, nagrepresentar kini kanatong tanan nga usahay kita tao nga bungol kay dili kita mamati sa ebanghelyo sa pulong sa Ginoo. Ug tungod kay dili man kita mamati sa ebanghelyo sa pulong sa Ginoo, dili usab kita makasangyaw daw amang kita nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Importante kaayo nga kita gihatagan og dalunggan, gihatagan og dila tungod kay ang sole purpose in order that we will be able to hear the Word of God and at the same time proclaim the Word of God. Mao kini ngano nga ang main objective sa atong dalunggan mao gyud ang pagpamati sa mga maayo nga butang. Usahay gud atong dunggan, ganahan man gyud mamati nga mo criticize sa ato nga mga punuan, sa ato nga mga elected officials. Ganahan gyud kay tang mamati nya kini pong atong baon ta atong dila nga ato unta nga gamiton sa pagwali sa pulong sa Dios. Ganahan po kaayo nga mulitok og mga dautan batok sa ato nga mga lideres. Mao na nga ang atong ebanghelyo karon would like to remind us that we have to use our hearing concerning the Word of God and also our tongue to proclaim the Word of God. Mao ni nga ang atong Ginoo tungod lagi kay didto siya sa lugar sa mga makasasala ug tingali ang tao nga makasasala dili gusto nga mamati sa pulong sa Ginoo ug dili pod gusto nga musulti sa pulong sa Ginoo. Atong hinumduman ha nga ang panuway duha ra gyud kabutang. Ang panuway nga dili gustong mamati, makahimo siya sa tanan pero dili gyud siya musugot nga mulitok sa pulong Hesus atong manluluwas. Dili kalitok ana ang panuway o dili pud siya gustong mamati nga si Hesus ang atong manunubos. Dili siya gustong muampo nga musyagit kitag moingon, Lord our Savior. Dili makahimo ni ana ang panuway, dili makahimo ni ana si Satanas. Ang gusto lamang nga buhaton ni Satanas mao lamang ang dautan nga mga butang, except he can do everything except to say Jesus as our Savior and to listen to the Word of God. Pagampo o pagpamati sa pulong sa Ginoo mao'y dili gusto nga buhaton sa tao nga napanuwayan o nagdala sa panuway. Muna nga, kung mingon gali nga kining mingon siya nga gipanuwayan ba ni? Muna ampui dayon sa ngalan ni Hesus. Wala ka mo exorcise pero nag-ampo ka. Tungod kay ang formal exorcism can only be exercised by the priest appointed by the bishop. Muna nga ang tinuon nga exorcist mao ra gayud ang pari. Ang lay mo ampo lamang. Ug wala ako mubabag nga ang lay mo ampo tungod kay importante kaayo nga usa ka tawo maampuon. Muna nga sa ako nang gikaingon ang amang ug ang bungol mooy gidala ni ngadto sa mga tawo ngadto ni Hesus because this man represents a sinner. He who is under the spell of Satan because Satan refuses to hear the Word of God and Satan refuses to proclaim the Word of God. Sa to pa di ay ang tao nga amang, ang tao nga bungol,
siya di ay gasimbolo sa tao nga dili gustong mamati sa pulong sa Ginoo ug dili gustong mulitok sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw dili gali ka mamati sa pulong sa Ginoo, kung doon na gali GSK, unya dili kay ka mutambong, nagpasabot ka na nga kining murag half of your life is under Satan. Muna nga ato yung paningkamutan nga mamati kita sa pulong sa Ginoo ug ato gayong litukon nga si Hesus mao nga atong manunobos. Nindot kayo ning kini bitong gisulti karon sa ebanghelyo nga ang mga tao maoy midala sa amang ug bungol ngadto kang Hesus. Kini gapakita gasimbolo ang mga tao nga gadala gasimbolo sa mga religious people, mga disipulo nga naningkamot yun nga madala ang mga tao ngadto sa Ginoo aron makabati og makasulti sa pulong sa Ginoo. Og matud pa sa ebanghelyo, gihimo niya ang tanan diha sa iyang pagkamaayo. Kaya bitawng ang gisulti sa ebanghelyo karon mao nga maayo gid niyang pagkabuhat ang tanan kay bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Sa ato pa di ay ang mitabang sa bungol ug amang ga representar di ay sa mga disipulo nga gadala sa pulong sa Ginoo nga nangandoy usab nga mihimo usab sa giawhag sa Ginoo nga mudala sa ebanghelyo ngadto sa tanang suok sa kalibutan. The people who brought the deaf and mute to Jesus, they represent the disciples who want to preach and proclaim the word of God. Ug miabot gyud kini ngadto sa tanang suok. Mao na nga maglipay kita og magsadya kay ato gayud nga nasinati unsa ang kaayo sa Ginoo. God alone is good. God alone gives us the satisfaction in life. Muna nga padayon kita sa ako nang gikaingon si Jesus miagi didto sa mga Gentile territory aron isulti sa usa ka magsusulat sa ebanghelyo nga gibalaan ni Jesus ang lugar nga dautan. Ikaduha, ang mga tao midala sa bungol ug amang, ang mga tao nga gadala garepresentar sa mga disipulo nga gusto nga moabot ang pulong sa Ginoo sa tanang hilit sa katawhan. Ug ang tao nga amang ug bungol nagrepresentar sa tao nga nagdumili pagpamati sa pulong sa Ginoo ug nagdumili sa pagsangyaw sa mayong balita. Apan si Jesus mao ang tinubdan sa kaayuhan ug busa ang tao tungod kay gidala sa mga disipulo ngadto kang Jesus ang atong Ginoo mihimo usab sa milagro ug ang tao nga nagdumili unta pagpamati sa pulong sa Ginoo giayo ni Jesus ang dalunggan, giayo ni Jesus ang gila ug kini nahimo siya nga namati sa pulong sa Ginoo, nahimo siyang makasulti ug mo sangyaw sa mayong balita ug nahimo na siya nga magsasangyaw sa maayong pulong sa atong Ginoo. Igsuon, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Congratulations din ako sa DXDD. Karong Pebrero 15, Lunes, atong sa Ulugon, ang ika-51 nga anibersaryo sa DXDD. Mabuhay ang DXDD. God bless sa DXDD. 51st anniversary of DXDD. Ang pulpito sa kahanginan. Niadtong 1970, nahimugso ang DXDD. O ang una nga station manager, mao ang usa ka pari nga Kolombano. Mao na nga ako, mupadayon, og musyagit. Congratulations, DXDD, sa inyong ika-51 nga anibersaryo sa pagka-pulpito sa kahanginan.
Ako yung pasalamat sa mga tao behind DXDD. Labi na gayod ngadto ni Father Darrell Rosales, ngadto ni Mr. Manuel Ronquillo Jr., sa ato nga mga technician, labi na gayod ni Johnny Babayran, ni Jober Robante, ni Medi Abelia. Ako pong pasalamat ngadto ni Nanding Dumanhog, ni Tata Rosal, ni Glenn Rolona, ni Romerico Gregorio, ni John Datulaita, ni Marilyn Torreba, ni Sister Wela Batuon, o ni Father Gani Husol. Sa tanan nga mga pare nga sa kanunay nagmisa gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes, akong pasalamat kaninyo. Apan dili gyud nako saipon ang paglitok nga pasalamat ngadto kang Father Darrell Rosales. Tungod kaniya, more or less na-stabilize ang ato nga istasyon tungod usab sa tabang sa atong mga katawhan. Siya gyud naningkamot nga mahatagan gyud og sweldo on time ang ato nga mga employees sa DXDD, og mabayran gayud ang PhilHealth, ang SSS, ug ang pag-ibig dinha sa mga employees sa DXDD. Busa Father Darrell Rosales, thank you, well done, good and faithful servant, continue, saludo ako sa iyo. Ako pong pasalamat sa atong mga partners dinha sa DXDD, labi na gayud sa DXDD Catechetical Team, o ako pong pasalamat ngadto sa Catholic Faith Defenders nila ni Mr. Rolly Bangos o ni Tata Rosal. Ako pong pasalamat ni Councilor June Sakin o sayang kauban. Ako pong pasalamat sa DepEd ALS sa Sinakaban, pinaagi ni Agnes Pardelio Clapano. Ako po nga pasalamat sa atong mga employees, labi na gayod dina sa office ni Estela Palau, ni Clay, sa ato nga kining maintenance ni Resti, ingon man usab sa ato nga tigtabang si Ken Morilia. Ninyong tanan, ako yung pasalamat. Pero labi na gyud akong magpasalamat sa ato nga mga listeners. Tungod kaninyo nagpabilin ang DXDD. Ninyo nga mga naminaw namo karon, among pasalamat tungod kay pinaagi sa inyong makanunayon nga pagtambayayong og pagpamati, nagpadayon ang pulpito sa kahanginan ang DXDD. Ang ila nga mga kalisod ato karon nga nasinati, apan sa gihapon naningkamot sila nga mapadayon ang Sibya sa pulpito sa kahanginan. Busa, congratulations mga tao kaniadto og karon nga sa DXDD. Dili gyud nako kalimtan ang mga tao kaniadto, labi na gayod si Father Joven Lustre, Vice Mayor Bebeneri, ingon man usab si Tata Rojas, ug uban pa nga mga tao nga banggiitan dinhi sa Uzamis nila ni Mr. Carlos Safra nga nalambigit sa DXDD. Gi-invite ko kamo sa usa ka misa nga pagahimuon agi og pasalamat sa ika-51 katuig nga kasaulugan sa DXDD, nga himuon ang misa sa alas 10 sa buntag dinha sa istasyon sa DXDD. Busa awhagon nako kadtong nakadungog nga mga kanhi, mga nagtrabaho sa DXDD, sila si Wendell Talibong, sila si Janice Senilong, sila si Vice Mayor Bebeneri, sila si Father Joven Lustre, sila si Father Lem Nabal, si Mr. Carlos Safra, dina sa Oroqueta. Sa tanan gayod, ang misa pasalamat sa kasaulugan sa 51 katuig sa pagkahimugso sa pulpito sa kahanginan nga mao ang DXDD, atong sa ulugan sa alas 10 sa buntag. Mabuhay tayong lahat. Thank you, Lord. God bless. Hinaut-unta nga mupadayon pagayon ang paglawig sa DXDD. Mabuhay tayong lahat. God bless. Karon ni Pebrero 16, Martes, mao ang ordinasyon sa pagkarpari ni Reverendo
Michael Sinugbuhan. Ordinahan siya sa pagkapari karong Pebrero 16 sa alas 9 sa buntag. Ato siyang iampo. Pero kung doon na kamoy nahibawan nga dautan nga iyang gihimo, doon na siya'y nalambigit siya sa dautan nga mga nga trabaho, palihog isulti kanako kay dili kita makaako nga ordinahan pagkapari ang tao nga dunay laing responsibilidad. Usbon ko, atong iampo si Reverendo Michael Sinugbuhan nga ordinahan pagkapari karong Pebrero 16 sa alas 9 sa buntag. Unya sa Miyerkules sa Pebrero 17, mauna ang Ash Wednesday. Atong mutambong kita sa maong misa aron ato usab nga dawaton ang abog timaan sa tong paghinulsol. Atong iampo si Reverendo Michael Sinugbuhan sa iyang ordinasyon pagkapari karong Pebrero 16, adlawng Martes sa alas 9 sa buntag dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Iampo o labaw pa nato nga dublihon ang atong pag-ampo kaniya kung siya mo pari kay mauman kini aron siya magpabilin nga tiunay o maampuon nga pari. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, mao'y kanunay mudala kanato sa panalangin sa atong manunubos sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.